Diyos pataling huganta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala ang mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dini sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato, og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang kita nagapaabot sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabihuna pagadumalahon kini sa mahigala. Brother John dihito, Brother Isaw dihito, ni Asad bisita na to karon iyang anak ni Brother John dihito. Yan niya sa atong isa ka bisita, Brother Zelo Canales. Kini si Brother Libby Claves magapakig-uban kaninyo higala nining usa ka oras nga tulumanon, makahimo na sa pagpadangat og mga mensahe aron karong taon-taon atong pagabasahon. Atong hiyon si Brother John alang sa opening prayer. Okay mga higala, magampo kita dalang panan og makagagahom na mga Diyos nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Kanimo nagpasalamat kami sa mga kagayunan nga ibang gitugot nga ikasabot sa kanginan ang mga bini sa kaluwasan. Ginoong Diyos, nakakita kag nasayod sa unahuna o kasing-kasing o pagbati sa mga tao. Tuguti nga sila nga nagapaminaw sa imong pulong, mahayagan ang ilang mga kalag. Unta sila Ginoo, makadesisyon sa paghigugma sa pagkinabuhi nga mga laga diha kanimo. Ginapangayo namo kini tungod lamang kan Kristo nga among matuod nga Diyos ug manluluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome no ang tanan natong mga listener sa radio. Kutob sa naabot sa labyog sa tingog sa ato nga broadcasting niya, amo kamong gina-welcome mga higala sa pagpaminaw, pagpakiguban o pagparticipate ni ining aton tulumanon. Mahinguman sa tanan to mga viewers, no, atong mga pinalanggang mga viewers sa bisan diin dapitas ni ining kalibutan nga atong gipuy-an.
kutob sa naminaw, ginawelcome mo na mo higala sa kini ang maayong balita. O niya, pwede mong maka-send og mga mensahe namo ni Brother John sa among mga number nga amo kanunay ginapahibalo nga na ninyo. Kana kung naamoy mga importanteng mensahe, greetings ba, or kaha mga pangutana ba ka hinuon, may tungod sa pulong sa Ginoo, or kaha doon amoy mga ikadugang tubag sa pangutana atong gisgutan, kinasing-kasing namo na higala nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Ani ato ding atong ginapahibalo no sa ato mga pinalangga nga mga tigpaminaw, labi na diha banda sa Tagasa. Ugmang adlaw ugma sa adlaw adunay optical pre-clinic nga pagahimuon. So alang sa makigilaan sa Tagasa, sa Marangog, dunay problema sa atong mga mata. So, pa-check up po dito higala, murag na ay panghatag sad nga mga eyeglasses, no? Ugmang adlaw. O niya, ugma sa gabi mag-start na pod ang ato nga programa. Kada gabi ina, utob na sa Sabado, Bernis gabi O niya, mga nindot na nga mga paghisgutan diya matagabi dalhay niyo makabataan kay alas 6 magsugod ang programas mga bata, kaya naay magtutudlo bahin sa mga bata. Ang ato makabataan matudloan sila og mga nindot nga mga kalantahon, mga istorya nga gikutlo sa Biblia nga makahatag og mga moral lessons sa ato makabataan. So panhaan yung makabataan, when nasa tay mga tips mahitungod sa panglawas. Aniya, nasa tayo paghisgutan may tungod sa pulong sa Ginoo nga mao kini pinaka-importante nga mao'y magagiya kanato sa hustong pagkinabuhi aron kitang tanan mga andam so balik ni Ginoo. So ayun si piyata higala sa matagabi nga programa start ugma sa gabi diha sa Tagasa. Aniya atong gina-welcome no ang tanan nga mga Bible students sab nga nagapaminaw karon. Alang sa ito mga tigpaminaw nga kung pananglit higala nakasabot na mo sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo nga atong ginahisgutan kaunay di sa radio. So kontak lang mo namo ni Brother John kay aron na kung naghando mong mutunog dugang pahibaw alang mi kay lagi sa mga lugar nga pabor na mo ug asay makapabor na mo mo serve niyo Bible study gawas nga ito mga lagyo ng mga dapit. Text lang po mo rin na mo kay pwede lang atong ipanawagan sa mga kaigsunan nga naa ng iglesia nga duol sa inyong nahimutangan nga mo'y mo serve ninyo, or pwede sad nga inikadlaw Sabado mo suway mong bisita sa simbahan sa Seventh-day Adventist, no? Gina-welcome mo matag Sabado, naay mga programa nga himuon mag-start na alas 8:30 gina common nga pag-start sa serbisyo diha sa simbahan. Aniya pangutana lang mo og kinsay naa diha nga kadtong may kahibalo sa pag Bible study aron matagaan mo dugang pagtuon sa Biblia. Okay, padayon ta sunan siguro si Brother John ay mga mensahe nga padangat ninyo. Okay, daghang salamat Brother Lever. Well, mga higala, welcome din sa atong programa. Kini ang maayong balita. O niya ang programa kini ang maayong balita Sabado sa gabi ug Domingo sa buntag. O unya kami nagpasalamat nga sa gihapon kamo nagapabilin nga loyal, nagapabilin nga nahigugma sa paghatag og panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. So baing gabi sa inyong tanan. By the way, akong pasalamatan ang ato nga mga kaigsunan kaganina didto sa Marangog Tagasa. So ako magdahom Brother Libby sa mga katuigan nga mga nanglabay kay duna magugkoy gibay bustadihan sa una dinis my apartments kan Tikson abroad man to dito sa Abu Dhabi. Wa ko magdahom nga magkita mi pila na katuig magkita mi didto sa simbahan, no? Unya uban siyang pamilya. Ang usa sa atong mga listener nakigistorya sa ako si Brother Fred Sarsaliho. Inya Brother John, 12 katuig na ko nga nagpaminawan sa inyo nga programa ko. Salamat kay Brother Fred.
og dito sad atong amigo, ha, bisan tuod og may pangidaro na si brother Johnny Alburo. Gwapo gapon Brother John. Thank you so much, lipay kay ko Brother John nga nagkaila ta personal unya. Sa pangalan sa Ginoo, proud jud ko nga nakadesisyon ka sa pagpangalagad sa Ginoo dinhi sa atong programa sa radyo. Unya pasalamatan ako ang tanang mag-igsunan, lalo na Mr. and Mrs. Paridong dito orjo dito mulihon, no? Thank you so much. Unya nakita nako nga medyo gitugot lang gyud sa Ginoo, nagkalahi ang nagkalahi ang image sa iglesia sa Tagasa sa pagkakaroon kaganina puno-puno gyud, may mga bisita og unya wa nako kakuha natong uban kay lain-lain naman tong mga sakyanan na kuan kaganina nagparking, wa nako katimaan sa uban. Muna nga salamat kayo sa mga pag-abi-abi sa mga kaigsunan. Salamat kayo sa inyuhang kadasigon sa pagpangalagad sa Ginoo. Once again, salamat no sa mga Fernandez family, kanang Mulihons family, og sa tanan gyud nga mga kaigsunan nga wa nako ikasultig gin sa ilang mga pangalan, pero sa inyong mga pahiyom og mga pag-abi-abi gikalipay ko na og salamat kayo sa inyong tanan. Okay, Brother Libby? Okay, karong hapon Brother John, didto ko nya wala ka didto. Ang uban didto nga mga nagtambong kaniya mga Bible students to. Yes, si Brother Neil Jude Bersero sa kananang sa kabatanon bag-o pa pud nga naliman. Salamat kayo sa imong courage no sa buhat sa Ginoo. Basta na ingon ani nga estado sa trabaho, imog yung matilawan ang nagkalain-lain yung mga lami sa mga tao nga imong ikasalamuha. So ginay balay ligaran Brother John. Iya ginang hapiton mga balay kutos balay bagita. Yes, naasan siya ibutang sa Ginoo na usa na siyang talento pud kay mao ginay pinakamaayo sa groundwork kanang ingon ni ana ba nga kay kana siya nakakita ko na nga estilo sa IER dito sa Mindanao sa international recording. O ingon ana na siya, so mga balay nga maduan nga way tao ila gina nga balikan. Ila na nga balikan. So Brother Neil John Bersero, salamat nga padayon sa buhat sa Ginoo ba bisag unsay maagian, padayon ta. Okay, daghang salamat Brother John. So Brother Isaw, marag na po siguro ikapadangat kay Brother Isaw na po ni groundwork diya sa di na dapita sa idaan bantay Bakhawan ug Paypay. Okay, daghang salamat. Okay, daghang salamat Brother Libby ug mayong gabi kaniyon tanan mga kaigsunan ug mga kiglaan, mga suking tigpaminaw. Alang lang sabihin no sa tanan nga nas area sa Danbantayan labi na dinhi sa Paypay, sa Nazaret, sa kini ang Bakhawan. Kamo nga nagapaminaw ron mga kaigsunan o mga kiglan, dili man gyud namo mo tanan matrace tungod sa kalapad niini nga area, pero kon mahimo kon naa mo ron nagapaminaw, send mo og kini ang text message diri kang Brother Libby or kang Brother John nga gipublish nga number aron nga mabisitaan sab mo, dili lang kay ang inyong mga kasilinganan ra ang amo nga mabisitaan, kay sa pagkakaron manggod nahimo nga busy gyud ang lakaw nya do na say mga butang dili gyud mo makabot tungod sa rason nga duha rami ang nag-groundwork ni Brother John Michael. So ato lang sa day nga pasalamatan ang Kabangkalan Seventh-day Adventist Church or ang Danbantayan no sa ilaha nga invitation sa to kaganiha, labi na sa Orbita family nila ni Sil Albert og ni Ma'am Ann uban sila nga kabataan. Main man usab ato nga pasalamatan si Atian og si Kuya Jerry Paskin, mayngon ni Kuya Jubit Idar o kauban ni Tibasyon, uban silang kabataan nga sa kanunay sila nagsunod og nagapaminaw sa tong programa, labi na sa ila ni Auntie Elizabeth BT Idar, ni ang Colose, ni Kuya Giovanni, ni Ati Denden, ni Brad Jodra, ni Kuya Benji, ni Tinicol, uban lang sa mga kaigsunan nato dinhaa nga nagasunod og nagasubaybay sa tong programa, labi na sa mga Reglamos family, kang Brother Milvin Paglalunan nya nilahan ni Ate nila ni Ate Idna Monticelio og ni Kuya Chris. Mayong gabi inyong tanan dinha mga kaigsunan, labi na sa Nulya family, mayon man sa Marikit o Galyaris family,
Hilabi na gyud karon sa sige gyud ni sila paminaw tong programa ng kining Orsal family dinhaas bakawan nila ni Mr. and Mrs. Lucy and Butsi Orsal uban silang kabataag mga apo karon nga Always nagsulod na, always. og nagapaminaw tong programa din si Ate Auntie Luciana Bradjon Punay dinhaas kabangkalan ang istoryahay gid mi ganihang wala Yes, gid na putol ang iyang wa gida buhi patong bana si ni Pilipi pastilan bisag nagigda na gid tanto ang mata mo tutok patos radyo. So daing gabi diha ni na Luciano ban sa pamilya unya maing gabi po diha ni Sir Tony Aplacador do supervisor man ay district supervisor pero ang among tawag ani do o sa mga humble pud nga kuan niya nila ni Sir Urbita ni Ma'am ang among tawag ani part na Sir Albert. Salamat kayo sa inyong nagatabilin kay initon sa pagpangalagad sa Ginoo. By the way ato na ning kuan lang sa tanan nga mga naminaw karon mga kaigsunan unya may gabi sa inyo. Salamat sa inyong gugma sa paghuna-huna no kinini ang sa uban salamat sa panggasolina nga gihatag do nya maghisgot na gani taning magpasalamat tas kahanginan mo takes mo danis lito amit nga magpadungog-dungog ta magpabati-bati. I don't care kung unsay hunahuna niya basta gusto nako nga pasalamatan dinis kanginan ang mga kaigsuonan labi na ni Mr. and Mrs. dito imbulihon. Salamat kay paridong sa panggasolina nga inyong gihatag gaganina si Brother Isaw sad gitagaan sa mga kaigsuonan panggasolina. Po salamat ni Brother Brian Golimas. Boss salamat kay boss. Ang nasayod ko nga naminaw sad ka ug wa ka kapaminaw sa imong kabisi basta nga amo ka nga gipasalamatan sad. Brother Libe. Okay, daghang salamat Brother John ato ning dalikatan pagtanaw higala atong screen. Atong nakita dinhi si Ma'am May Barido Coyos. Mayong gabi na usab sa bag-ong gabi nga pagsibya ilabi na sa atong makanunayong mga magsisibya. Happy viewing o mayong pagpaminaw. God bless. So God bless inyo diya ma'am. Niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi Brother John, Brother Isaw, Kuya Libby og makaubanan diha sa stasyon og sa makaigsunan nga nagasunod ning programa. God bless. Niya po si Brother Jimer Reyes. Mayong gabi Brother John o Brother Libby og sa tanan nga nagapaminaw. Niapod si Brother Jimel Dikino Laloses. Nag-send siya upat ka mga heart og kamot nga nag-action nga nag-pray. So salamat kayo Brother Jimel. Ato sa nakita si Brother Jiner. Jimmer mo to gani ha. Ang kaluhan na po nito ani sa Ispak. Si Jiner. To ani sa Ispak. Iyang mensahe maayong gabi watching here in Camanchilis, Matanaw, Davao del Sur. Abi na ko. Ni Brad Kern hapitan nag-ubay. Abi na tayo na dito sa Brother Kern. Brother Kern, bakit umalis ka na walang paalam? Maayong gabi niyo din na Camanchilis. Medyo nakuandahin ko kay hinumdum ko sa mga kaigsunan dinis Camanchilis. Camanchilis dahil dos Davao. Mga kaigsunan dinis Camanchilis po lalo na sa mga Hista family. Salamat kayo sa ilahang mga pakigdait nga gipakita sa ubos nga mga igsuon nga makabisita diha sa ilahang poder. Okay, ato sa nakita din si Brother Geno Arcabal. Mayong gabi sa tanan. So good evening Brother Geno. Nasad si Irene Vasquez Silig. Mayong gabi ninyo dihang tanan og sa mga tigpaminaw from Quezon City. Yes, Masbate ni sa una sa kanang Placer Masbate karon to ni sa Quezon. Okay, ato ning lilion makadiyot ang pikas nga screen. Ato ning basahon ang atong mga nag-like o niya nag-send og heart. Ato ning basahon niya si Jimel Dikino Laloses, niya si Lovely Dehito, si Marlon Federicos, si Ginalyn Lumuntad, niya sad si Brother Ronilo Itang, si Aaron Ibanez, Roselyn Sabang,
Niapod si Tata Likay-Likay Sanglitan. Ani ato pong nakita dinhi si Richel Suwan Hilig Verdida, Mi Barido Coyos, Rodel Amarilla, Irene Vasquez Hilig, Kathy Somalinog, Jaris or Siraj Aligado Nolia. Niapod si John Michael Cinco, Geno Arcabal, Basilio Notarion Jr., Anaclito Lucerna Sr., John Moses Rosalihos Poyot, Mike Lucina, Abner Dualio, Elsie Pitogo, Jenny Reyes, Grace Madhos Minchabis Ranises, Juan Mingo Golyemas, o si Sidjan Hista Abalie. So, salamat kayo sa inyong pag-view. O niya po si Noipi Moreno. Good evening ninyo tanan, Bro Lib, Bro John, Bro Isaw, og sa tanang naminaw kapaglaom. God bless. Okay, mga higala, di ta maglangay katong time, paspas kaayo, no? Muadto ta sa pagbasa sa pangutana nga aton tagaan og pagtagad karong gabi una. Okay, na pangutana, inguni mangutana ko, Brad, mga di ay kamos patay, pilay pakyaw ninyo. Mutana siya, mga di ay kuno kitas patay, o niya, pila mong kuno'y pakyaw ninyo, kay sa ilagod, ilang pangadji, Brother John, murag, oson man ang pakyaw ang siyam kagabi pakyaw. Kaning ato, pila mong kuno'y pakyaw kung panahon sa serbisyo. So, unang mutubag, Brother John, Brother Isaw, o niya akong tapuson, may gala. Okay, daghang kaayo nga salamat. Siguro sa mga ingon ani may panahon nga mabisi pa kay magtalikod lang ang patay, napansin na gyud ta, no? Diin ang tinuod pagkasulti kanang inyohan ko ang pilay pakyaw, ambot lang kahaog, mutuo basad kahamo. Sa mga panahon nga magserbisyo ni patay, na abot-abot na kog lain-lain nga lugar o dapit. Mo nagianggaan kog pastor patay, kay lagi maabot tag Negros, Oriental, Occidental, adto tag Davao, Manila, maabot tas Dumaguete, asa nga lugar niya patay ang gikinhang serbisyohan. Pero ang tinuod nga pagkasulti sa klaro lang, labi na sa Manila o asa nga lugar, ako musulti lang gigos tinuod nga ang gikinahanglan gyud ragid namo kay wa mami traveling allowance good. Unya nasayod sad mo nga di mi mga kwartahan, di mi mga dato. Ang gikinahanglan ragid namo pliti back and forth. Pero og naa say mga taong maghunahuna sa among sitwasyon, aw ila na kabubuton pero wa mi mangayo. Radyo ni ha, og ang tanan nga nagkinahanglan namo sa patay, wala gid mi anang nangayo mi. Last month nagpasalamat si Mads Inday Sigarino de Stambungon nga panahon sa pagpanginahanglan serbisyos patay, di gid mi mo balibad kay ang tinuod bisag kapoy na layo unya mag-ulan pa usahay, amo gina nga gihimo kay pakigsaad ba na namos Ginoo. Pero og naghuna-huna gid mo nga nangwarta mi anang patay ay wala serbisyo ra, wa sad mi mo presentar, wa may presentar kami serbisyo, sila may nagkinahanglan. Ang pangutana, pila may inyong pakyaw, wala bisag piso. Kaso lang, o di masan, nakahibaw magid mo, di masan may mga nga mo gasolina, kabubuto na lang nas tao. May mga panahon sa gipod nga naipatay amo nga serbisyuhan, pila na kabisis, pero di magid permanente nga ang among madala, iguli, salamat. Okay, lagi naas ka apikihon. Pero naasay mga kaigsuunan, asama ning paririmi, bisan dili niya pamilya ang kanana ang namatay, di niya kadugo, pero sayod naman ta ading igsuuna. Mugamit po siya iyang bulsa, mo'y muhatag og panggasolina. Paririmi siguro. Pre, minaw ka ron, pre. Salamat kay pre. Well, mahitungod aning patay. Seryosohon tani kay ang gipakisusi magyod. Ato gining seryosohon mahitungod aning puntua. Basta wala niya nagpabayad, mahitungod yan na. Mahitungod ni ning patay, nagkalahi-lahi ang atong mga practices, labi na sa uban, kining gitawag mananabtan,
murang nakadungog ko wanto og ni uminto manggani na sa pagkakaroon wa nako kay bawog pilay pa uminto gikan sa kuan kay murag siyam ba ni Brother Libino siyam unya ako ana kanana ang gikas pagsugod hangtod pagtapos ingon ni ana mildos ang kuan sa kanana ang mananabtan kanang mga kinatsila maguna Spanish man nga pagkasulti ang amo gitawag na namo og serbisyo pag serbisyo gani ang kuan libre ingon ni ana karon ato ning hisgutan basan hibaw na mo wala mi ana nangayo og unsa dinha mahitungod aning patay adunay nagkalain-lain ang ato nga mga panghuna-huna pero kung imong basahon ang naunang Korinto kapitulo 1 bersikulo 10 matud pa ni San Pablo busa mga igsuon ako maghangyo kaninyo sa pangalan sa atong Ginoong Hesukristo nga mausa unta kamo sa maurang panghuna-huna ug maurang paagihag maurang mga butanga nganuman mga kaigsuonan tungod kay magkabahin-bahin manggod ang tao labi na og patay na naghuna-huna ang uban ngani ang patay ila pang istoryahon nga padayon lang ngadto sa imong panaw sa laing kalibutan ang uban pod padayon sa imong panaw didto sa gingharian sa langit mga panghuna-huna lang na nga wa giigo nga basihanan kay unang-una pagdahom manggod nila sigon sa gipatuo sa ila nga igkamatay sa tao moadto na ang kalag sa langit dako maggyud na nga sayop unang-una Henesis 12:7 giingon og giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi ug giumol ni Jehova ang tao gikan sa abog sa yuta ug gihuypan niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi so biblically ang gitawag og kalag ang tao nga dunay kinabuhi sumala ni ining mao nga bersikulo karon pag-abot na sa kamatayon kay ang kamatayon niabot tungod sa sala sa Roma kapitulo 5 bersikulo 12 mao nang mikuyanap ang kamatayon ngadto sa tibuok kalibutan sa tanang katawan kay ang tanan nakasala man karon kung imong tan-aw ni ingon ini ang paghuna-huna sa uban nga inig kamatay sa tao moadto na sa langit pero ang gipasabot sa Biblia dili kay kung imong basahon ang Henesis kapitulo 3 bersikulo 19 nagingon sa singot sa imong naong magakaon ka sa tinapay ug kay abog ka gikuha sa abog ka mo pauli ang gipasabot sa Biblia mga kaigsuonan sa diha nga ang tawo mamatay mubalik siya didto sa abog unya kung imong basahon ang Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 20 nagingon kay kitang tanan mo pauli ngadto sa lamang kadapit ug kay ang tawo gikuha sa abog ug sa abog sad mo pauli pero gihunahuna na sa uban moadto laing kalibutan moadto didto sa langit pero dili na mo'y gipasabot sa Biblia asa man gyud di ay karon ang mga patay kung imong basahon gyud tan-aw gyud ang Mateo kapitulo 27 bersikulo 50 ngadto sa 53 sa diha nga si Ginoong Hesus gilansang didto sa krus ang record ni ining bersikulo nga nauyog ang yuta ug nangasipak ang mga pangpang ug namangon ang mga lubong ug ang nangasipak ang mga pangpang ug nangabuka ang mga lubong ug namangon ang mga patay nga mga balaan sa kuan ni siya sa Spanish ning pagkasulti mga santos santos lalaki santas babae namangon sila kung ang paghuna-huna sa uban tinuod pa nga igkamatay moadto sa langit nganong nga sa pagkamatay gud giniginusos nang gula diha sa ilang mga lubnganan ang mga balaan nga nangamatay so nagpasabot nagpaila nga ang mga patay sa pagkakaron naa pa sa ilang mga lubnganan ang Juan kapitulo 5 bersikulo 28 ug 29 nagingon ayaw kamo kahibulong nini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong tandaan unsa man ning naas lubong ay aba simpre ang mga patay ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog ug ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi ug ang nagbuhat og mangilad managpanggula ngadto sa pagkahinukman sa silot
karon atong analisahon. Ang mga dautan nga nangamatay wala pa sa impierno. Ang mga matarong nga nangamatay wala pa po didto sa langit. Asa man ni sila? Naa pa sa ilang mga lubnganan. Sa pagbalik unya ni Ginoong sila manggula. Kung atong tugutan apan dili lang gyud nato uyunan nga ang mga patay tuwa na sa langit, kinsa pa man unyay manggula diha sa ilang mga lubnganan igbalik ni Ginoong. Sumala sa naantiguhan o nakamaon sa kadaghanan sa pangadyon sumito ako, si Kristo mo anhi aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Karon gihuna-huna na sa kadaghanan nga ang mga patay tuan na sa langit, kinsa pa man pataya ang hukman unya ni Kristo. Ug angay gyud mo masayod dinhi sa atong programa, walay patay nga dadon o makaadto og langit kundi tanan buhay. Kay kung mao naman lang na nga inyong ginahuna nga ang patay tuwa na dito sa langit, pastilan pagkahugaw gidi ay ni anang langit nga ang mga nangamatay tuwa naman dito. Ha? Pero dili ingon ni ana ang gipasabot sa Biblia, ang tanan buhay. Kung imong basahon sumalas ng Korinto kapitulo 15 versikulo 50 hanggang 53, kay aniya karon isulti ko kanyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Sa pagbalik sa Ginoo, dili tanang tao patay, naapoy buhi, pero ang tanan mausab. Ang kung atong padayunan ang gisulti sa ubos na gingon, sa kalit sa usa ka pagpamilok. Klaro gina, the twinkling of an eye. Sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusang trumpeta, kay ang trumpeta pagapatunggon og ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. Kinsa man ang gitawag mga usab? Ha? Ang mga buhi, di na naingong mamatay pa, igbalik na sa Ginoo. Nagingon, kay kining lawas nga madunot ra, pagailisan unyag dili na madunot, o kining lawas nga mamatay ra, pagailisan unyag lawas nga dili na mamatay. So dayag og klaro nga ang mga patay pagabanhawon o walay patay dadon sa langit. Pinadayag kapitulo 11 versikulo 12 nagingon, unya nadungog nila ang usa ka mag-usog nga tingog gikan sa langit nga nagingon kanila sa kakamungari, ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Sa laktod pagkasulti, ang mga dautan makasaksi sila makakita sa mga matarong nga gisapuang sa panganod paingon sa langit. Dugang paniana nahunang Tesalonika kapitulo 4 versikulo 16 o 17 nagingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay adiha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Tandaan ni muna, kung ang mga patay tuan naman lang sa langit, nganong mamangon pa man panahos pagbalik ni Kristo? Kung tuan na sa langit, ingon ini ang gisulti karon sa 17 nagingon, og kita nga mga buhi pa nga mahabilin, kay lagi sa pagbalik sa Ginoo naay mga buhi dili tanan patay. Ingon og kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila. Kinsa man ning gipasabot uban kanila? Uban ni adtong mga nangamatay nga gipangbanhaw. Unya ang mga buhi pagasakgaon sa mga panganod uban kanila. Sa pagsugat sa Ginoo des kanginan sa ingon ini magapakig-uban na kita sa Ginoo sa tanang panahon. Nga naman nga sa puangon sa mga panganod, kay sa pagbalik ni Kristo dili siya mutunob ning yuta kundi naalamang siya ibabaw sa mga panganod. Kung imong basahon ang Mateo 25:31 nagingon, og inig-abot na sa anak sa tao uban sa dakong himaya o uban sa iyang tanang mga manulunda, siya magalingkod diha sa iyang mahimaya og trono ibabaw sa mga panganod. Busa ingon nini ang sitwasyon higala. Busa ang mga nangamatay wala pa karon dito sa langit. Moingon ka nga padayon mo sa impanaw ngadto sa laing kalibutan. Asa man ang laing kalibutan? Moingon kang tuas Norway, tuwa dito sa Japan, tuas Korea, tuwa sa kanana ang Belgium o asa nang dapita, kanang mga nasura sakop na niining kalibutan na padayon lang sa imong panaw sa laing kalibutan. Asa man ang laing kalibutan? Unya mo ingon nga padayon lang sa imong panaw dito sa langit. Nga naman in taon nga nakaabot man anang langit nga unta nagsaksi man ka nga pagsunod ana dito sa nitso walay liki, walay bintana, walay pultahan, unya disod pa naglungon, disod sa nitso gipinisingan og tarong ug nganong niliki man gyud naabli man, nabintanaan man, napultahanan man ang hunahuna sa mga buhi nga ginahuna nga ang patay tuwa na dito sa langit nga unta didto ra man to sa sementeryo.
Ang klaro sa gisulti, pagbalik ni Kristo, ang mga nangamatay mamangon diha sa ilang mga lubnganan. Busa tungod ni ana mga kaigsunan, akong isulti sa inyo pamalandunga nga ang tao makapanglagad lamang sa ginumindras buhi pa. Ecclesiastes kapitulo 9 versikulo 5 ug 6 nagingon kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay apan ang mga minatay dili na mahibalo sa bisan unsa. Ug kay ang mga patay dili na mahibalo sa bisan unsa, tungod ni ana usa ka dakong hagit nga karon buhi pata mga lagad tas Ginoo kaysa panahon nga mamatay na ang tao, nagpaabot na lang na nga pagbanhawon sa Ginoo di na gid siya kapangalagad tas Ginoo. Higala, salamat sa imong gipadangat dires kang Brother Libby nga pangutana og unya pilay pakyaw wala gid may mamakyaw og mga patay kining kung tungod niya na inyong mga una-una kami Adventista o dili Adventista, amo na nga ginaserbisyuhan kung gikinahanglan sa tagtungod. Tungod niya na ang inyong gipamatian karon kamaturan o kay kamaturan dawata o kinabuhi ang kamaturan. Si Brother Isaw magatag og bugang pagpatinaw ani mga bayna. Brother Isaw? Okay, dagang salamat. Okay, dagang salamat Brad John din ato sab nga pasalamatan ang higala nga nagpadangat sa mao nga pangutana. Nindot sab ni imong pangutana higala aron sab kasayuran sa kadaghanan. Kay basin baya og naghuna-huna mo nga mao nga ang mga Seventh-day Adventist mohimo og pagserbisyo sa mga dunay nahitabuan nga mga ingunani nga sitwasyon sa mas kamatayon mga kaigsunan. Ang Seventh-day Adventist wala gyud mo himo nini mga butanga aron nga bayran or aron nga tan-aw tawag ba nato ba kining i-hire or kini ang sana abangan. Ang Seventh-day Adventist kusang loob ni nga moserbisyo mga kaigsunan kung ang tagtungod sa minatay muhimo sab og authority nga motugot nga serbisyoan. Like for example ba kanang panahon og dunay mamatay nya labi na dili Adventist ang namatay, dili sab Adventist ang mga kapamilya, unya mo dool sa mga Seventh-day Adventist nga kon mahimo bag serbisyoan. Ang Seventh-day Adventist mga kaigsunan mo serbisyo na doon na pagay sitwasyon nga moangkon pagani na og usa ka gabi nga or sa kagabi or pila ka gabi nga sila moangkon sa snack sa tagtungod asa kini ang panahon sa bilar kung kinahanglan yun ang tabang sa mga Seventh-day Adventist mga kaigsunan. So sublion nato dinhi sa kahanginan ang pagserbisyo sa Seventh-day Adventist dili na ingon nga dunay bayad, dili pod na ingon nga pakyaw-pakyaw mga kaigsunan, kundili ang serbisyo sa Seventh-day Adventist libre ra mga kaigsunan, libre ra ni, walay bayad. Ngano nga himuon man na sa Seventh-day Adventist bisan walay bayad, bisan sa kalayo, bisan pa man sa kabudlay mga kaigsunan adtuon man na, tungod sa rason nga dunay prinsipyo ang Seventh-day Adventist nga dili gusto sa Seventh-day Adventist ihikaw ang kamatuoran nga ilang nahibaluan. Gusto usab nila nga hasta kitang tanan kamo nga nagapaminaw masayod pod kon unsay kamatuoran mahitungod sa sitwasyon o kahimtang sa tao kung siya mamatay. Kung atong tan-awon, dunay mga tao nga naghuna-huna karon sama sa nangutana nga pila may bayad or pilay pakyaw sa serbisyo sa Seventh-day Adventist. Mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang Seventh-day Adventist dili na ingon nga kini ang for rent. Ang serbisyo sa Seventh-day Adventist dili na ingon nga mamakyaw, kundi mo serbisyo gyud na ang Seventh-day Adventist panahon og kinahanglanon mga kaigsunan og mga kaiglaan. Ngano nga ingon ani man ang prinsipyo sa Seventh-day Adventist tungod sa rason mga higala og maigsoon nga gusto ipakita sa Seventh-day Adventist sa inyo nga sila or kami nga mga Seventh-day Adventist may nakigduyog sa kasubanan, mayon man usab magpakita o gugmanganha kaninyo sa pagsangyaw, pag-share, pagpakigbahin sa kamatuoran mahitungod sa sitwasyon sa tao kung kini siya mamatay mga kaigsuonag mga kaiglaan. Tungod sa atong kapanahunan karon, dunay mga butang nga nalimot ang tao ug wala na mahibaloi sa tao kung unsay gigikanan sa tao. Sama bitaw sa butang nga ang Dios nagbuhat og tao gikan sa abog sa yuta, sumala sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 7 kung imo nang lantawon. O kung atong tan-awon ang basahon, naghisgot din nga ang mga buho sa ilong sa tao gihuipan sa Ginoo ang tao na himong kalag nga may kinabuhi.
Niini palang mga butanga, mga kaigsunag, mga kaigalaan, ang tao nagkabahin-bahin na ang huna-huna. Kay ngano? Dunay mga tao nga naghuna-huna nga ang gitawag og kalag kadtong nangamatay. Dunay mga tao nga naghuna-huna nga ang tao gikan sa liki sa kawayan, gikan sa rasa sa unggoy, apan kon atong tan-awon pagbalik ang pulong sa Ginoo, mga kaigsunan ug mga kaigalaan, ang tao gikan sa abog sa yuta og ang gitawag og kalag kitang mga buhi. Mao ni ang usas mga rason ngano nga dunay willingness ang Seventh-day Adventist sa pagserbisyo, mga kaigsunan. Dili aron pangwartahan ang tagtungod, kundi aron hatagan og paglaom ang tagtungod, aron hatagan og kasayuran mahitungod sa kamatuoran nga kun ang tao og mamatay, mga kaigsunag, mga kaigalan, mobalik sa pagkaabog og dili moadto sa yuta, aron moadto sa langit. Kung atong tanawon Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 20, imo ginang makita nga nagingon, og ang tanan gikan sa abog, og ang tanan mo pauli sa pagkaabog. Remember, diin gikan ang tao, giun sa pagbuhat sa Dios ang tao, gikan sa abog sa yuta, mga kaigsunan og mga kaigalan. Nan sa diha nga ang tao mamatay igalubong, mo pauli siya sa sabsiyas pagkaabog og dili mo adto og langit, mga higala og mga igsoon. Mao ning mga rason ngano ang Seventh-day Adventist mo serbisyo. Kay gusto sa Seventh-day Adventist nga kitang tanan mahibalo og masayod mahitungod sa kamatuoran, og kitang tanan mahibalo og masayod sa paglaom nga gipadayag sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus nga taliwala niining kinabuhi nga dunay kamatayon, anaay kinabuhi nga walay katapusan nga atong makaplagan diha kang Kristo Jesus, mga kaigsunan og mga kaiglan. Ngani kung atong basahon ang nasulat sa Roma kapitulo 3 bersikulo 23, atong makita dinaa nga nagingon, og sanglit ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Kung imong tanawon, ang tanan nakahimo og pagpakasala, nan karon kay ang tanan man nakahimo og pagpakasala, unsa may nahitabo karon sa tao or unsay nahimong bunga sa pagpakasala sa tao, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Niya ang tubag Roma kapitulo 6 bersikulo 23, kung atong tanawon nagingon, kay ang soul gikan sa sala mao ang kamatayon. So kung imong tanawon ngano nga dunay kamatayon ang tao tungod kini sa sala nga nahimo sa tao, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Misulod ang kamatayon sa kinabuhi sa tao tungod sa sala, mga higala og mga igsoon. Nan karon unsay paglaom nga atong makaplagan, unsay paglaom nga atong mabatunan gikan sa Dios taliwala ning kinabuhi ang adunay kamatayon, mga kaigsunag, mga kaiglaan. Ang paglaom mo kini kung atong padayonon nagingon, apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus. Kung imong tan-awon og susiyon, taliwala di ay nining kinabuhi nato nga dunay kamatayon, ana ay dakong paglaom diha kang Kristo Jesus nga mao ang kinabuhi nga walay katapusan, mga kaigsunan og mga kaiglan. Ang pangutana, unsaon pagbaton pagdawat niining kinabuhi nga dayon taliwala niining kinabuhi nga dunay kamatayon? Simple lang, mga kaigsunan og mga kaiglan, samtang buhi pa kita karon, himuon nato ang pagduol og pag-alagad sa Ginoo, kay panahon nga kun kita mamatay, dili na ta kahimo pa sa pag-alagad og pagduol sa Ginoo, kay patay naman ta, mga higala og mga igsoon. Ngani kung imong susiyon og lantawon, ingon ani ang nasulat sa balaan nga kasulatan, kung ato nga basahon, mga kaigsunan og mga kaiglaan, nga mabasa og makita nato niini nga basahon sa Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 14, mga kaigsunan. Ingon ani ang gisgutan og bantayan tani, nagingon, bisan unsa ang ikaplagan nga buhat sa imong kamot, buhata ka na uban sa ang imong kusog, kay didto sa lubnganan diin ikaw muadto, walay bulhaton, nila lang ni kay balo ni kaalam. Kung imong susihon og lantawon, mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang pulong sa Dios naghatag og giyas matag usa kanato nga samtang buhi pa kita, gikinahanglan buhaton nato ang tanan nga bulhaton nga atong buhaton. Kay panahon og mamatay na ta, maadto ta sa lubnganan, wala nay bulhaton didto ang mga kaigsunan og mga kaiglaan. Og nagpakita punig padasig matag usa kanato
aron nga sa diin sa atong kinabuhi nga dunay kamatayon, madawat nato ang paglaom mga kaigsunan ug mga kaiglan, samtang buhi pa kita gikinahanglan nga moalagad na kita sa Dios. Samtang buhi pa kita gikinahanglan nga maana ay Kristo. Gutan nagingon, ang mga minatay dili magadaig kang niyuba, ni may mausa ni adtong mga nanganaog ngadto sa hilom. So kung imong lantawon og susihon, ang gisgutan nagingon, ang mga minatay dili magadaig kang niyuba, ni may mausa ni adtong mga nagapanaog ngadto sa hilom. So kung imong lantawon og sisihon mga kaigsunan ug mga kaiglaan, gikinahanglan gyud ay nga samtang buhi pa kita, karon nato buhaton ang pagpangalagad sa Ginoo, kay panahon kung mamatay na ta, dili na ta kahimo pas pag-alagad mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Hinungdan ngano ang inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist mopakita og gugma sa pagserbisyo mga kaigsunan ug mga kaiglaan, tungod na sa rason nga gusto sa Seventh Day Adventist, dili lang ang Seventh Day Adventist ang mahibalos kamatuoran, kundi kitang tanan mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kay katungdanan sa matagusa ang pagsulti og pagtudlo sa kamatuoran. Unsa may imong mahibaluan, unsa imong masulti, kung dili ka mga kaigsunan og mga kaiglaan maminaw og mobasa sa pulong sa Ginoo. So sa raingon ani nga rason, gihimo ni sa Seventh Day Adventist mga kaigsunan aron nga kitang tanan mahibalos kamatuoran sa mas ginahimo nato dinhias kaanginan nga naghimo tag programa nga ang kamatuoran atong gipadayag mga kaigsunan og mga Okay, daghang salamat Brother Isao. Ato usaring dalikyatan mga higala sa paggalili ang ato nga screen. Niyay mga nakita nato dinhi nga nahidugang nga nagtan-aw sa ato nga tulumanon niya si Robin Dilantar de la Peña. Mayong gabi sa tanan. So good evening Brother Robin. Niya sad si Brother Juan Carabio. Mayong gabi ninyo diha Brother John. Kamong tulo ang Dios magauban ninyo karon from Kinatarkan kanunay, from Kinatarkan Pasel. Anya niya po si Pads Judeto Molihon watching our program mga Pads. God bless. Watching from Tagasa SDA Church. Okay niya sad si Roger Villapuente. Good evening sa inyong tanan. We are listening and watching here in AOP. Silang Cavite, kumusta sa inyong tanan diha? God bless. So sa Brother Roger, mayong gabi no, Roger Villapinti na ka sa IUP karong gabi na sa Adventist University of the Philippines no, sa Silang Cavite. Kanya niya po si Brother Mario Alquizar, mayong gabi sa tanan. Kanya niya po si Ma'am Gay Charis Lopez, good evening ninyo sa radio station og ang tanang naminaw karon. God be with us. Okay, good evening na nyo diha ma'am og sa imong tibuok family. Kani ato ning lilion kining mahidugang nga nagtan-aw sa ato nga screen karon. Ato nakita si Medi Langido, Ma'am Pretty Miss Simons, Roger Villapuente, Lovely Dehito, George Espilita Alcordo, niya po si Rosalyn Mainit, Tris Jamin Jaime, anya ato pong nakita si Brother Mark Ortiga, anya si Ginalyn Lumuntad, anya niya po si Brother Ronilo Itang, Mario Alquizar, Susan Magsayo, Perlita Hilig, Rosasinia, si Rex Jerios Malte. Okay. At pagining lidion kay ni daghan nga nag-view karong gabi na ni Apod si Rosalyn Sabang. Aniya ato po nakita dinhi si Brother John Michael Cinco, Imelda Buratso. Aniya ato sa nakita dinhi si Ma'am
Gay Charis Lopez, Sidjan Hista Abalie, LB Lecciones si Horango, niya po si Brother Ariston Boyno. Nakita sa nato din si Brother Virgilio Patindol Rivera, ni asad si Anaclito Lucerna Senior, Gilbert Punay. Kino mo ni ato mga nakita karon sa ato nga screen. Salamat sa inyong pag-view. Ni ato lang po ngayon ato mga viewers nga palihog lang pod. Atong i-share mga higala ang atong programa nga ato sa atong mga friend. At mo ito sa pagpadayon sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana din higala nga ning dangat mangutana ko Brad, mga di ay kamo sa patay, pilay pakyaw ninyo. Ang patay higala din na namo pangadjian, din na namo na iampo tungod kay patay naman na. Kawang raman gihapon atong pag-ampo, iampo na to ang namatay parang malangit. Kung wala na siya nag-alagad sa Ginoo samtang buhi pa, pagkamatay niya guana siya kahinulsol aw impierno gyud, bisag usaon pa nag-ampo, bisag usaon pa nagpangadji, wala kita mahimo ana. Pero og nagkinabuhi siyang matarong, nakahinul siyang masala before siya namatay, di po na sabton nga to na siya langit karon ditso. Ang patay nga matarong or daotan, ang daotan wa na nakaadtog impierno, ang matarong wa pasad malangit, mga higala. Asa man sila, naa sila sa ilang lubnganan. Kaya mo manay pagsabot sa uban og matarong gani, tunas langit daw ang mga matarong. Pero imong basahon higala, ang balaang kasulatan ni ay taong matarong nga gipahayag dinhi nga namatay. Ikaapat na ganing adlaw, atong tanaw na, ikaapat ng adlaw, tanaw na to og nalangit ba? Adto na bas langit. Ni ay usa ka story ni sa Juan Kapitulo 11, mga higala. Usa ni ka istorya ni Lazaro nga igsuon ni Marta ug Maria, namatay. Sa lagtod pagkasulti na adto ang Ginihesus, nadiskubrihan niya nga upat na di ay kaadlaw nga nalubong si Lazaro. Wa god imbal sa mara sa to baho nas Lazaro. Anya pag yung Ginihesus nga moadto siya, iyang adtuon iyang higalas Lazaro nga namatay. Klamo sila nga baho na ron siya Ginoo, upat na kaadlaw namatay. Ning sister bis Ginihesus kay moadto siya, moduaw siya, suod gud niya higala. Pag-abot ni Ginihesus sa lubnganan, diin na himutang si Lazaro iyang suod higala nga upat na kaadlaw. Niingon des Ginihesus nga okay, ligira ninyo ang bato nga gisapong sa lubnganan ni Lazaro. O niya, human yan na atong tanawon ang gibuhat ni Ginihesus. Nag-ingon ang 43 o 44, og sa nakasulti na siya ni ini, siya misinggit sa makusog nga tingog nga nag-ingon, Lazaro, gula nga ri, og ang namatay migula, ang iyang mga kamot o matiil binugkusan o mga bindahi o ang iyang naong naputos panyo. Si Jesus mingon kanila, badbari ninyo siya o palakta siya kay giputos mangutos bindahi. O si Lazaro kay matarong manintawhana, kung tinuod ng pagtulunan nga inig kamatay tunas langit. Pagbanhaw ni Ginihesus kay Lazaro, ingon tas Ginihesus, Lazaro, kanaog na ri tunagos langit. Pero ang sulti Ginihesus, Lazaro, guwa nga ri. Nag-atubang siya sa lubnganan, diin na himutan sa Lazaro. Gitawag Ginihesus, Lazaro, guwa nga ri. Ning guwa ang namatay. O niya, ingos Ginihesus, sige, badbari siya, o niya, palakta. So mo hinungdan nga, ang taong namatay, wa pa siya na langit, kung siya matarong, wa pa sa na impyerno. Pero ang mga tao nga dautan,
bisag unsaon pa na namo og pangadji ang Biblia nagsupak ana higala. Nganuman kay kun siya daotan bisag unsa pay buhaton sa mga buhi, siya na ang naghimo sa iyang desisyon, maimpirno siya sa adlaw sa katapusan. Wa pa sa sunog sa impirno. Wa pa man moabot ang adlaw sa katapusan nga gitagal sa Ginoo diin iyang sunugon itambog sa impero sa kalayo ang tanan nga mga daotan, mga higala. So kami dili mi mga dje. Ang among gihimo, mga higala, panahon na ay mamatay, serbisyo sa patay, pero ang tinuod pagkasulti, ang giwalihan namo ang kadtong mga buhi. Nga naman, kay ang mga buhi, kamao pa to sila muusab sa direksyon sa ilang kinabuhi, mga higala. Ang patay wa na. Di na to sila kausab. Kung namatay siya na bugtuas kinabuhi, nagsubay siya sa dautan nga madalan, di na kakaliso nila aron mahimo silang matarong. Di na sa kalasos lang kinabuhi nga, okay diri, agis dalan sa kinabuhi. Wa na. Pagkamatay, period, kung diha ko na bugtuis akong gininawa, nagkinabuhi ko, nga nagsupak sa kabutos Ginoo, magpaabot ko sa silot, nga ipahamtang sa Ginoo, unya pa sa adlaw sa katapusan. Ug kun matarong ko higala, una ko nabugtuis kinabuhi, naagya po ko sulubnganan, pero magpaabot, mga higala, ang mga matarong unya pasad sa adlaw sa pagpabanhaw sa pagbalik ni Ginoong Sos. Mahinungdan nga kung imong basahon ang Juan 5, mga higala, sa Juan 5:28-29, bahin sa mga nangamatay, ang Ginoo nagsulti, mga higala, ang nangamatay nga mga matarong, banhaon sila og hatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Gipasaligas Ginoo, ang nangamatay matarong, banhaon siya pagbalik, tagaan og kinabuhi nga walay katapusan. Human sa kalibo ka tuig, nagsaad pong Ginoo, ang mga daotan nga namatay, banhaon po si Ginoo, pero dili dalog langit, isugba ngadto sa kalayo sa impierno. Sa mana nga panahon sa serbisyo namo, wa na bayad, free na higala ang serbisyo, wa nagpabayad ang Seventh-day Adventist. Kaming mag-serbisyo, wa mi nagpabayad. Hinoon, magunahon ano umagsuon, kay lagyo lagi mi. Dili man kay nastupad mi ang among gi-serbisyuhan, sa lagyo nga lugar, nagunahon na sa isla nga, tagaan mig panggasolina usahay, mga higala. Okay, wa naman tayo time. Sa dili pa hingpit tapuson atong tulumanon, niya ang atong theme song, niya atong hangyon si Brother Isaw alang sa closing prayer. Mga higala, magampo kita. Amo nga dalampanan og silimbahon ni Dios, ikaw mong gipasalamatan sa mga kapmaturan nga mong napatalinghugan karon. Salamat niadtong mga pulunga, magapanalangin ka sa mga nagapaminaw nga mga pulong ilang napatalinghugan, dili mahimong kawang silang kinabuhi o kini mahimong mapinoslanon nga kini mo giyas matagos sa kanamo nga modulong malagad diha kanimo. Salamat nga ikaw magahatag magapatalingog mo pagampo pagadawato namo kini tungod lamang kay Kristo Jesus. Amen. Kung mo balik siya, andam ka ba? Okay, sa ngalan sa kiniang maing balita, kiniang magala, Brother John dito, Brother Isaw dito, nasal sa Brother Libby Claves, mga